Ikaduha na pod nga tawag ining punto ato ang tubagon. So ang argumento sa tong higala murag nayabag nga gitara. So again ato na pod ning angayon. So ang yan na pong sunod argumento ingon niya katudang gibasa nako nga rehistro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo nga wala daw kuno sa original Spanish ang present head, English na gani ang ato ang gibasa. So translation, pag maingon ganitang translation, ang buti pasabot ang usa ka pulong i-translate ngadto sa laing language. Buti pasabot ang translator mangita og exact og dynamic nga pulong aron pagpahan-ay sa mga tawag ining translations nga gikan sa usa ka lengguwahe ngadto sa laing gitawag og lengguwahe. So, makita nato nga sa English na ay present head. Kung nato ang basahon ang Spanish is ang gibutang is pastor. Nya remember ang term nga pastor nga gibutang sa rehistro dili na spiritual kuan ang meaning ana dili spiritual kanang murag silbi religious maghatag ang religious meaning kumbaga. Kung dili ni gamit ang maong dokumento og usa ka legal nga termino aron pagpahom sa iyahang pagparehistro legal. So kanang pastor nga gisgutan sa Spanish kung nato ang tan-awon ang Spanish nga gitawag og rehistro naga-refer kana sa pangulo or naga-refer kana sa gitawag og leader or pangulo. Muna, ang giingon sa maong gitawag og rehistro, si Manalo ang present head or pastor. At the same time founder, kaya ang ubos ana, si Manalo o ang 14 ka Tagalog, apil baya, fundadores baya, ang buti pasabot, founder sa iglesia nga imuhang gipasakupan karon. So ang punto nato dinha, kining nag-translate, credible ba pud sila? Uy, dili po na sila basta-basta mag-translate og mga pulong nga dili tawag ining anong usa na ba kanang wala nagmurag ila biniltoldo og translate. Dili pwede. Oy, lima ka University of Manila nya pagkauman i-question nimo ang ilahang translation. Nya kung naa kay tawag ang translation, oy i-contest nimo na didto sa kuan. I-contest nimo na didto sa tawag ining University of Manila nga inon ninyo ay yung mga translator sa University of Manila kanang yung translation mali. Basta ako mosandig ko kung unsay nasulat sa maong gitawag og dokumento nga gipagawas sa Journal of the East Asiatic Studies. So simple lang man na tawag anang kining huptan og tagaan nato og insakto nga gitawag og pagpanabot. Pag ingon og translation, ang translator mogamit sa dynamic og formal form or formal way of translation. Pag formal way, word for word na. Pero di gyud malikayan nga ang translator mogamit gyud og dynamic form. Kay para mas masabtan ang usa ka lengguwahe, ang statement sa usa ka lengguwahe ngadto sa laing gitawag og lengguwahe. So mao na nga makita nato nga atong higala nga tawag ining ambot og kabalo mo ba pug ka pud baka ka mag-in Espanyol. Nya pagkahuman ang problema lang kasi kag ngak-ngak wala kay gipresentang ebidensya. Nya ang problema lang pod kay nang hagit kag debate hangtod karon kutob lang sa baba. Wala ba? Oh. Nya pagkahuman pangitaan pagita nimo og dokumento kung kinsang obispuha or kinsang parehang mohatag nato og kining tawag ining unsa na kining otoridad nga makigdebate sa inyo idayon sa nato. Idayon sa nato kay para magpakita ay ta og dokumento kung authorized ba ko o tawag anang dili ambot lang sa imuha kay sukad-sukad mga nagatubang kog mga ministro wa ko kadungog aning mungalan ambot ministro ba gitinuod ka or basig kakak lang kas ministro or tan rara di kakak rara lang kas ministro. So mo na nga kung ministro ako ang tawag anang katubang kung ministrong manghagit amo agi nang tubagon kay nang hagit gud pero ang problema nang hagit pero tud karon wa gyud gihapon wa na nga nagpandemic na lang ikaw pod otro pud ka liwat kog ka sa imong kuan liwat ka sa imong tawag ining amo imong mga amo nga unsa man hagit kusog kay manghagit unya pagkahuman dili mo barog sa hagit nya dili mo barog sa hagit nya magsigngak-ngak pasakaon og ring dito ra sa silong magsigig shadow dili pwede ato lang idayon
Okay, para makita nato ang ato ang gitawag og katag. Okay? So next video na pod ato na po ning tubagon ang ikaupat nga punto niya nga kung sa gitara pa nayabag niya ato na pong angayon. Okay? Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.